Love. Ayaw lagi si kikap lagi kik. Ano man, wala may tawo nga kita raman duha diri. Yang nangay tao dira nagsigli dira. Isod na kaayo. Man wala may tawo nga minawa ana ko nga puro ram gana kahoy nga nagbarog dira gani. Man tayo. Mapicturean ta diri. Paminaw ha. Saman. Dugay na kita naguyab. Nya 5 dayon. years. Oh. Ya, kabaw na ka nga kanang mga ganahan sa mga laki ba? Kanang mga paano ka ano ba? Ay. Ana nga di mga kay bang basket amin unso. Wala. Dili man basket kanang shoot gani kanang lalaki o babae ba yung Nang shoot? parang gabi magisod mo siya diha. Kanang mag-shoot ba? Ang magana ba magana? Ush, ana ba? Ang laki. Ada basket pa ana din. Oh, ana ban. Sabot. Ana, oy kasabot. Saman laba. Balo na kaanang mga kanang sakuan sa lalaki o sa babae kanang mag Ay. sama Kana ka. rin pasabot dai. Sorry kay ha inusinti mo ko. Trawa. 5 years naman na nagkuyog. Oh. Ya, mag-inosente pa dito nga tiguang naman kita. Nya love. Tinaan ko love ko kinang mabuntis ko ba patay ko nila mama papa. Na, ayaw ka balaka na. Ay, love ka balo ba ka love. Basta ang babae ga mabuntis din dai dagan dayon. Dai yung dagan ba o makabuntis din mga babae. Ayaw Mga ko. laki sutoy dayon. Paminaw. Ayaw kong pariha sa umang lalaki diha. Kaya bang lalaki di man na sila kay mo barog silang gibarugan. Kana naman inyo ang barog sa inyo Oh, ano barugan. mas barog dun. Barog na go. Ya, minaw ha. Mabdos ka. Ayaw ka balaka kay ato nang ato nang kuno mamay ko sa inyo dayon largo. Asa mo kadagit? Kita ba? Ato lang kadagit puti. Ngit man. Ato dalgon. Dito na ng payag love eh. Oh shit! Ay, payag ko. Ay, kanang love. Pwede. Tay ka ng lodge ba ka ng with Arkham ba katong wait ka ng sa amin nga dako kay makita Minaw. katong Watay kwarta. Data ka upward. Eh bobe ka nga. Mas nindot yun ang nata nature lover yun ta. Eh mas nindot ka lang natong dahil spread na to dere ang mga kuan, mga danger environment, mga fast man. yo love pila mo si rounds imong gusto sa Depende ni mo basig ikaw pa pila ka rounds gani nako gani. Dali na. Ato na to. Dali na. Excited so iya sa love mo. Ay, Gusto to. sige lili ba? Ayaw lagi. Okay ra wala lagi manili diri dapita lagi. Love tanaw love kay basta mabayran ta ba sa Facebook? Ayaw Sama. Ayaw Mabay na lagi ta dili lagi na mabayran lagi. Ayaw ka ba? Ay, oh sorry ba karon basi wata kay bo no. Basi nga nay nag-video din ha. Ya unsa may ganahan mo? Kasi ta. Hawan na kay dari mamalihin ta. Malin ta na. Ato Asan sa ka kuan. kita? Ato ta malibon-libon ta. Sana. Lagi ngit dito daw kita. May pa. Isa dire wa makita dire ay ta na. Dali na. Buyog pagdali daw diro. Nya nagot ka na tay gamay. Ay pagdali ay kay gabi na oh. Ginawi mo yung ko down. Tugay kayo na. Gago. Mama Ano ni. pa ni gamay? Ito pa jud. Dali. Oh, pagtain mo dai. Nya na ba? Buot mo. Yamete kudasai. Pwede, pwede. Naik. U. Kedua kata. Lo, Dara una adili u. Uma. Uma. Iyo. Lah. Anak-anak dulu tu sila day. nana siguro. Gana jelas selutay. Ambil cellphone day. Sa manino. Aku ang bijuan na to po. Na makakwarta ta na. Makakurta tam. Mabayran na sila. Sige. Sige, ato na. Nagsayal ako pasat niya. Hoy! Ang sama ni matay agoy! Wan nasakpan! Hoy! Nasakpan mo! Unsa man to si Bati? Nasakpan? Ha? Wala ba ka kay balo? Nausor ka yung pangitag damang karon. Ano ka ngitag damang? Ay damang damang usa nang ano hitag mga usa ni. Oh, video naman ni. Usa na video. Nakikita ka na nakita mo na mo. Oh, ano? Ay, nangita sa damang yan dabang dagan man ni damang ano niya. Unsay. Ngita pa di istorya. Nasakpan naman na sila. Aligid mo tayo, aligid mi. Ay, ano mo tayo sultin niya? Napasulti niyo. Kanang, Kana. Ano? kaya naman. Makagawas pa mo dire. Ha?